Sa matag isyu, mga kasayuran, mga pagduda, mga kabalaka, o mga chismis, kinahanglan ng pagtuki, pagsusi, o pagsuta. Pagsuta. Happy Valentine's Day sa ato ang mga kasugbo o welcome din sa atong Valentine episode sa pagtuki, pagsusi o pagsuta. Unya maghisgot ta mga kasugbo mahitungod sa budget sa dakbayan sa Subo o ang revision. Kumusta na ang Bisaya sa revision? Pag-usab? Sakto na, sir? Yes, pag-usab sa revision is pag-usab sa atong balor sa atong kining gitawag og mga real properties. So mga kasugbo atong ikauban ron ang chairman sa Committee on Budget and Finance sa Konseho sa Dakbayan sa Subo for the second time. Kaya nakauban na nato siya last year, si Konsehal Noel Wenceslao. Happy Valentine's Day, sir. Happy Valentine's Day, Bill. Nindutan ni mo gapuwag yung ako naka-blue ko dire, pero anyway, happy Valentine's. But your heart is not blue. My heart is red. Kay nagdugo. Kasig-kasig. Happy Valentine's to all our viewers dinhi sa Subuanon Channel, no? Mayong hapon. Yes. Sir, maghisgot ta mahitungod sa budget, maghisgot ta mahitungod sa revision sa real property tax. Pero unahon sa nako ang ang kuan kay karon sa buwan na ang charter 87th charter anniversary. Yes. Sa Dakbayan sa Sugbo. Unya maaprubahan ba? Kay mao ni ang gikahinaman. Yes. Maaprubahan ba? Although ang kaning proposal of 25,000 gikan ni Vice Mayor Raymond Garcia kay si Mayor Rama ningo naman siya nga kanang nasakitan siya, so dili na siya mubungat og kantidad kay maura man kuno gihapon dili man matuman. So si Vice Mayor Garcia mooy ni patugbaw sa 25,000 nga charter bonus alang sa mga kawani sa City Hall. Ang pangutana karon, maaprubahan ba unya sa konseho? Well, Bill, no? Ang kining Charter Day bonus na to, daghang nangutana. In fact, other radio stations also nag-interview sad ko nga angay ba nga maghatag ta og Charter Day bonus atong mga empleyado. So, ever since I was in City Hall 2010 nga nahimo kong konsehal, it is a usual practice na every Charter Day muhatag kita og atong bonus sa atong mga kawani sa siyudad sa Sugbo. Kay this is in recognition for the efforts, murag rewards sa atong mga empleyado for the hard work, especially nga ang siyudad sa Sugbo naanata sa ika 87 nga nahimo tang siyudad, no? And because of the development of the city, no, angay sad nga tagaan na to og o sa nang binisa ng reward bill pahalipay ganti ang atong mga kawani nga naghago, nagtabang pagserbisyo sa atong katawhan, no? So more or less naagitay ipahalipay. Last year naghatag sa tamburag wa ko makalimot 20,000 to, no? 20,000. Ano 15 toward 15 ba to? Pila to? Charter Day bonus. 15, no? 15. Oh yeah. Then karon actually nainumdum ko kay di attend man ko sa flag ceremony pero nakalakaw lang ko kay nakoy meeting. Niingon si Attorney Jerome Castillo nga it's 25 kay basihan na sa gisulti ni Vice Mayor, no? Pero wala pa gyud may kakita-vil sa proposal gikan sa executive, no? Kay ipaagi man ni og supplemental budget, no? This is a supplemental budget number 1 kay wa man gud ni
ma-appropriate sa katong annual budget na to ang kaning Charter Day bonus. So kinahanglan ning supplemental budget. Then in the supplemental budget, no, kinahanglan na tukion sa konseho, because it's not only the mayor that will approve, it's not only the vice mayor that will approve, or it's not only me as chairman of the Committee on Budget and Finance that will solely approve, but the entire council. The entire council, kay it needs an approval of the at least majority of the consejo. So wa pa gyud na mo matuki, kay according sa atong city budget officer, kay ako nag-istorya mi gahapon, ningon siya nga cons inko asa na ang proposal, because we need this to have a regular sessions. Kay kinahanglan ning marathon session di man ni madali, kay na may proseso, no. Kay after we receive the proposal from the executive, so maghimo din mi og budget hearing. Okay. So ang kaning budget hearing ipatawag na mo ang local finance committee, ipatawag na mo ang atong city treasurer, ang atong city accountant, ang atong city budget officer, para nga atong tukion, no, if there is an available funds for this purpose. Okay. No? Kay aside, according to Attorney Castillo, aside from the Christmas bonus, naama sa tay galastuhon, especially nga the Cebu City is the host of our palaro, national palaro, no? There's also the Siviraa. O yan, napay si Biraa. So, morning nadugay ko no sila because they have to fix the amount pag pila gyud kinahanglan for the palaro. Okay. So mo nang medyo na delayed, but akong giingnan si Attorney Castillo ayaw kay dugaya, because February 24 is our Charter Day, so we want it approved on or before the 24, no? So para malipay sa dang ato mga kawani. But then as to the amount, no? Hopefully na makuha ginatong 25,000. Kaya ako, kung wala lang yung problema sa availability of funds, nga dili good. Pwede gipunan, pwede gani. Wow! So ano ilabi ni Konsehal which is punan? Kung ang problema lang ato sa tanawon, kung ang napay pondo kay maglisod niya ta o hatag kung kuwang ang atong kwata, labi na ang syudad sa Sugbo, tungod nga daghan ang atong gikinahanglan nga kwarta sa pagserbisyo ato sa katawhan, tungod grabe sa kay development ang syudad sa Sugbo. No, nakadako ang atong populasyon, nakadaghan sa ang atong problema. So mo na nga we have to balance, no, the funds that will be available. Pero sir, ang approval ana unsa man kun pananglitan mo lapse na sa 24, pwede pa ba na or pwede pa, but mas nindot man good nga ma-approve ang atong Charter Day bonus before the Charter Day, no? Nga mahatag on or before day. Kay akong giingnan bitaw na ko sila kung madugay pa manggod ta mapaso ta. Yeah. Mas nindot man ko nang paminahon sa mga atong mga kawani nga on or before mahatag na to Saturday. Pero as to the about, hopefully lang, no? Di lang yung ko makasiguro, because kinahanglan man gud ni og approval sa mayoriya sa konseho, no? Pero ningon man si Attorney Castillo nga there is an available fund for the kaning Charter Day bonus. Yes. Ato lang nang i-confirm gyud dito kay ang angay manggod mo kuan gyud na ang atong city treasurer. Okay. Si Ivy. So amo man ipatawag kay namatay gito budget hearing, no? So amo nang tanawon dito pilay atong available funds, ya unsa pay atong mga bayronon, ya dili bata magproblema sa atong financial. So importante na nato nga tukion karong umaabot nga budget hearing nato sa supplemental budget number 1. Kay naay uban nga mga residents sa Cebu City Konsehal nga moingon nga ihayas mga kawani City Hall na may bonus kami, unsay bonus na mo? Actually, Bill, no, in fact even the other LGUs, kung mag-Charter Day sila, matag man sad sila pahalipay sa mga empleyado. Aside from the bonus gani, naama sa tay gitawag og awards nga ihatag sa ato mga deserving employees nga who excelled
during the year nga grabe kay silang trabaho kay di biya sa lalim ang uban nato mga trabahante no nga and everything. You will do a marathon yes, hearing. yes, I think we will do a marathon. I will really